What's up mga bay? Kumusta na mo diha? Oh, another na po nato ni nga bag-ong gimbuhaton nato mga bay. Murag nakakita gyud ko kontrata ba kay murag naana po ko'y trabaho karon, oh, di ba? So, di po ni basta-basta ni ato mga talent pud ba? Naagid ay mga talent gamay. So moto mao daw ning mga tudlo na nako mga bay nga atong limpyuhan diri kay mao ni gipalimpyo sa ato ang kuan kinakusigan diri. Yung gitawag natong agalon, di ba? So mo ni mga bayato na ning gitan-aw diring area nga palimpyuhan lagi og kauban po na ako ning kinakusgan na ako na tirador po ni og mga panglimpyuhay pod, pisahay po ni mo to. Yaw-yaw po siya kay bas mo discover daw mo to. Mita na po nato na diha. Mate bas ka Limpyo po mo. ta. Pero actually ako ra gid ang manager diha mga bay, manager ko diha. Limpyo po ta diha kay para ipakita po nato ba nga apil po ta maglimpyo, di ba? Sunog-sunog ta diha. Sunugon nato ni kay para madali ini malimpyo. Apil ko sa tapol-tapol nato. Nya na po diri mga tirador po ng mga ning bata diri ba mga amigo po nato ba apil lagi daw sila cool apil mi diha sa imong mga racket diha ba apil mi diha sige apil mo diha may problema na basta may ngani apil ta diha sabay ta diha tanan no di ba so mo to mga bay mo ni ha kita na ako sa inyo medyo dako na gid ang mga kuan trabaho mo to nga diri pod di ba sunugon na nato ni kay mga nagi labon diri gilimpisahan ba gilimpyuhan ato patay naman yung mga dahon so pwede na nato ni sindihan na nato ni aron mabuto na ni ani para musiga na siya mo na importante ato yung sunugon kay para kuan panganda man ni kay mo nang pudi magpugas mo ta diri ay kuan kaning ginitawag nga magtudak ta diri og kuan kining Bisaya nga humay mao ni mga bay. So mo ni gi andam na nato ni gi-prepare na nato ning yuta diri. Kay sunod ani nga proseso magtudak na. Tudak tag og Bisaya nga humay. Mao na ang proseso. So mo na kung gusto mo magpatira diha og mga patira mo diha og Bisaya way kontakal lang ko ninyo kay para daghan tag mga kontrata di ba? Ay na lang napod tayo mga palit po diag bugas, di ba? Ay na lang kapalit po tagutan, di ba? So napod dito mga kauban na kung natira po no, na. So hapit na ni, mahuman na ni. So may na lang sa duha ka adlaw na mo kumbati dire human na po ng mga gitarget nga kining lugar nga mga kuan. So mga kuan po ni. So mo to kaloy sa Dios na human gyud namo ni. So andam na ni siya kay para pa-prepare na nato ni sa pagtudak no. Kining Bisaya nga humay. So makita nimo limpyo na gid siya. Ug kadto lang. Yan kayong salamat og maayong pagtimbaya kanatong tanan. Ini atay kita nito. Bulabog. Sa mga dalaga diha, Na. diri kugihan nga ulit tao. Mana. Bisag mangga-mangga lang buntag. Okay ra. Wala gid sa galubas. Ada kay mas kita dengan nagbatang likod ko. Unawan na lang kita sa ni kay amay daw mapaabot na ron. Bilang kita mag tambay way ka naton maani na humay. Ana na lang karara ba? Ay makaon. Isa na lang daw siya. Kay mo na yung kontrada ron. Jangan lang tabi saya. Pangalan. Pagpila. Pagpipinta. Issue. Bahala baho basta dako. Pangalan. Bunog. Pagpila. Bunog.
Yung 50 ra. Miss you. Bahala, baho, basta dako. What's up mga bay? Kumusta na mo diha? Oh, another na po nato ni nga bag-ong gimbuhaton nato mga bay. Murag nakakita gyud ko kontrata ba kay murag naana po ko'y trabaho karon, oh, di ba? So, di po ni basta-basta ni ato mga talent pud ba? Naagid ite mga talent gamay. So, mao daw ning mga tudlo na nako mga bay nga atong limpyuhan diri kay mao ni gipalimpyo sa ato ang kuan kinakusigan diri. Yung gitawag natong agalon, di ba? So mo ni mga bay ato na ning gitan-aw diring area nga palimpyuhan lagi og kauban po na ako ning kinakusigan na ako na tirador po ni og mga panglimpyuhay pod, pisahay po ni mo. At tayo Mo kita to, yaw-yaw po siya kay bas mo discover daw mo to. Bita na po nato na diha. Mate, bas ka Limpyo po mo. ta. Pero actually ako ra gid ang manager diha mga bay, manager ko diha. Limpyo po ta diha kay para ipakita po nato ba nga apil po ta maglimpyo, di ba? Sunog-sunog ta diha. Sunugon nato ni kay para madali ini malimpyo. Apil kun sa tapol-tapol nato. Nya po diri mga tirador po ng mga ning bata diri ba mga amigo po nato ba nga apil lagi daw sila cool apil mi diha sa imong mga racket diha ba apil mi diha sige apil mo diha way problema na basta may ngani apil ta diha sabay ta diha tanan no di ba so mo to mga bay mo ni ha kita na ako sa inyo medyo dako na gid ang mga kuan tatrabaho mo to nga diri pod di ba sunugo na nato ni kay mga ni di labon diri gilimpisahan ba gilimpyuhan ato patay naman ning mga dahon so pwede na nato ni sindihan na nato ni aron mabuto na ni ani para musiga na siya mo na importante ato ning sunugo kay para kuan panganda man ni kay amo na po di magpugas man ta diri ay kuan kaning ginitawag nga magtudak ta diri og kuan kining Bisaya nga humay mao ni mga bay. So mo ni gi andam na nato ni gi-prepare na nato ning yuta diri. Kay sunod ani nga proseso magtudak na. Tudak tag og Bisaya nga humay. Mao na ang proseso. So mo na kung gusto mo magpatira diha og mga patira mo diha og Bisaya way kontakal lang ko ninyo kay para daghan tag mga kontrata di ba? Ay na lang napod tayo mga palit po diag bugas di ba ay na lang kapalit po tagutan di ba so napod dito mga kauban na kung natira po mga na so hapit na ni mahuman na ni so may na lang sa duha ka adlaw na mong kumbati diri mahuman na po ng mga gitarget nga kining lugar nga mga kuan so mga kuan po ni so mo to kaloy sa Dios na human gyud namo ni so andam na ni siya kay para pa-prepare na nato ni sa pagtudak no ning Bisaya nga humay so makita nimo limpyo na gid siya ug kadto lang yan kayong salamat og maayong pagtimbaya kanatong tanan Fruit na manok. Tsaka na. sarap naman ang kain nila sarap ang kain nila guys yawa sarap ang kain Ulo. Da. ulo isda no kulot Salamat. Bawal pa ka na nagaling ka na. unahan Bawal pa ka na nilo. tapos na ito na Dali siya. Kaya doon. Bani. Dali lang. Tulog ka tuwas Naayang pa rin ito. Yan ang pinirito. Ay, nga nagbuya si Kulot. Oo, siya.
Ha? Ano ba? Kamay, oh. Mm. Yeah. Ito sila guys, ay lang magpa disturb ba niya kay. Ito. Ay. Ah, malay kuan dai. Hindi ko nang pala dai. Yung pala, pag-sulbos natin. Hmm. Pita. Speed ng dama oh. Dari daw, ikas. Bukbang. Bang ah. Mga tipulan. Nan. Sa vlog. Mga kapulin dito po na tayo. Mga kabuli. Dangan on. Da. Simple yung paniod to. Di ba? Sulbad yapon. Ah, manda. Speed ng tama. Okay. Ano paniod to? Finishing na lang, finishing. Finishing touch na lang. Di? Next. Ipod ba? Okay. Yay. Suwa. Suwa dah. Tadi ah. Okay. Bantay tadi. Ah, sarap. Sarap. Labakan dengan Bad. dadakan dengan Tulbad dah. Tulbad paniod to.